Mapaniudto alas 11:33 na yon. Panahin ka mong namin ang mga bisag sa radyo bisag di polo kuman sa mga dusay. Sa namang pangakalaan, Dudong Pungga! Live kita karon na sa official Facebook account ka Dudong Pungga. Sa mga viewers karon nga naka-view. Kami na ang talaga katawhan karong rasa. Mamayong udo. Okay mga kabisag, para din sa iyong mga greetings, dedication, live o na pwede kong text mo tawag sa itong mga linya 0912-028-8654 0926-775-7942. At ang idemi ninyo dahil sa may lungsod sa Mutya o mga adlawa. Tumiga Karaban mga bisag dahil sa may lungsod sa Mutya. Ugmang adlaw mga bisag yung mabate, yung makita in person ng tanang mga DJ sa Radyo Bisag Dipolog. Lungsod sa Mutya ugmang adlaw. Kita-kita ta ninyo ugmang adlaw alas 8 to alas 11 ang takna sa kautuhon. Kaya sa may lungsod sa Mutya nyo mapalit balita herbal tunic mga bisag. Okay, lo mayong uda. May uto kisa man eh. Asa magkadapit na nawag, Michelle? Okay, sa tuwing kalagan mo diya? Padayon? Okay, salamat. Aking salamat alas sa 11:35 na yon. Sa kabuntagon mga kabistay ka. Dahil tapikas linya itong hatagan o pagtagad. Aking lumayang buntag. Good morning. Oy, may utog kisa man eh. Asa magkarapit na ako, Jimboy? Ha? Hoy! Hoy, Jimboy! Asa man ka? Okay lang, mayong buntag. Good morning. Mayong buntag, kisa man eh. Asa magkarapit na naman? Okay, mag-greet ka pa na yan. Okay. Salamat. Okay, lason si 36 na yan. Mayong utos sa tanan at suking dig paminaw. Okay, sa tanan mga katawhan karan dili tapikas linya to hatagan pagdaga dilaw mayong uto. Hello, may uto. Oy, may uto kisa man eh. GR Asa na tanawag si GR? Kaping ni Marwa Okay, mag-greet ka. GR pa na yun. Di kami Tanggal at mga amigo Mulayon Bungkong Berano Bungkong Batan Kalakad Bibig Bumrequest of song Bibig Unsa man yung song? Ang Bibig ka ng TikTok remix na Bibig Okay, salamat. Salamat po Bibig Okay, salamat. Sa istasyonan ka Salamat. Okay, salamat yung tanan niya DJ Paus. Mag-shoutout ko dahil sa ako mga igsoon dyan sa barangay Nanginan, nila ni Iris Mikaw, Laila Mikaw, Maris Buntok, o sa akong mga silingan po, dara happy Saturday to all. Thank you DJ, it's me Ark. Okay, thank you so much ni Moda Ark. Okay, usmuna ko magbisda ka.
Yan sa may lungsod sa Mutya, kita-kita taninyo og maniha. Inyong makita in person ang tanang mga DJ sa radyo bisag Dipolog. Yan sa malungsod sa Mutya, ang utodong post kritan ko sa mga takang og Madrid family. O sa mga tumugsog family nilang Lucy o sa iyang mga anak o sa Kalimpon family. Labi na nilang Tiricio o sila Pedro, salamat. Rizal Takang ni Tagaliluan, Maria Sikihor. So mas to, Ate Marie Partusa. Ate Marie, mayong udto ni Wuniha. Dirita Pikas Linya, hello, mayong udto. Oy, mayong udto, kisa man eh. Kasi ito yung kalagin mo na, Jin. Ano naman? Mangita pa may plaster dito na yung kasarapet? Padayan. Salamat! Kalason si Trey, dahil doon bida dyan. Kini mga programa ito kini sa Rapid Booster pinakabago karon nga animal feed supplement. Alang sa mong mga kayupan na ila ka naisip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga bisag pagkatabang sa mong mga binuhi nga mga kayupan. Aron dali mo dag kumutambok mo buga at mong mga baboy, baka, kanding, kabayo o kabaho. Labaw sa tanan, purga, usab ka na sa bulati sa mong mga kayupan. Makapagana sa pagkaon, makapaligon ka na sa immune system sa mong mga hayop. Busa magbisag batasana ang paggamit sa Rapid Booster. Rapid Booster available na sa mga agri-meat supply sa iyong lugar. Okay, magbisag usmuna ko kini mong programa tungkol ninyo sa Balite Oil o Balite Herbal Tonic. Namutunaw ka na sa tanang mga sakit sulod sa imong lawas. Balite Herbal Tonic may gala masuking digbaminaw sa kamilagrosong herbal. Alang simong balatian, Balite Herbal Tonic na bantong herbal. Alang simong balatian, Balite Herbal Tonic may gala masuking digbaminaw. Inyo mapalit sa may lungsod sa Mutya, ugmang adlaw. Ugmang adlaw, alas 8 ang to, alas 11 mapalit niyo ang Balite Herbal Tonic. Sugat mo na mo sayo lang. Sayo lang, sugat mo na mo. Aron mo mahatagan dayon sa inyong gikinanglan. Kaya gamay-gamay ratag stock sa makauna lang. Kinalang magpa-booking na lang mudaan gani. At mo daan, o pila ka booking yung order dahil sa lungsod sa Mutya. Aron mo mahatagan jod. Kaya gamay ra nga tong tunic, gamay ra po nga tong oil. Busa mga igala masuking tigbaminaw. Kung gusto kag talagsaong kayuhan, sulay ang atong produkto, ang Balite Herbal Tonic mga gibistak. Kang Balite Herbal Tonic, ubay-ubay na ang natabangan. Daga na kay nakasulay, daga na kay may pamatuod, mga gibistak unsa kagamahanan ang maong produkto. Unsa kagamahanan mga gibistak ang maong produkto, ang Balitong Haplas, Bugtong Herbal, Balite Oil mga gibistak. Hindot kay gamiton mga gibistak, daga na kay natabangan. Daga na kay nakasulay. Unsa kagamahanan sa nindot nga gamiton. Unsa ka epektibo ang produkto Balite Herbal Tonic mga gibistak. Okay, matod pa, Kuya Pongs from BB Girl. Asa man ka mo, Kuya? Squad, DJ Rodel. Dito ta Pikas Linya mabisag atong hatagan o pagdagan nila mayong udo. Usmanay na ako magbisag para sa inyong mga greetings, inyong mga dedication. Pwede ka mong mo text or mo tawag sa atong linya sa 09 26 775-7942 0926-775-7942. Good morning pare, nilantaw may dire sa Wells pare. Saming unto ninyo dada sa may Wells Marketing. Wells Marketing may unto. Hoy! Hoy! Carlito Rambo. May unto niyo tanan niya. Shalabong, shalabong. Shalabong, shalabong. Shalabong, shalabong. Shalabong, shalabong. Shoutout Kuya Pong
Romangga, kay Canaria may paluray, Romangga. Kailan may yung udto? May udto, kisa man eh. Kaysa itong kilagan madalilin. Padayon. Masa man nga song? Ha? Okay. Kiss me, kiss me. Okay, salamat. Okay, dagang salamat. Once again, happy birthday to Sir Maginso Acopiado. Akong amigong gwapo, sukad pa kanian to. Listener na ko ni si Sir Maginso, sukad na kanian to. O dugay naming nag-uban-uban ani sa kahanginan. Maminaway dyan si Sir Maginso Acopiado, sukad pa kanian to na ko. Sir, happy birthday. More birthdays to come. More cake to slice. At more red horse. Alas 11:45 na yun, kinamang programa ito ganyan sa Boss Herbal Capsule, ang busing sa mga herbal. Utanon game mo nga kapsular magatabang sa mong balatian. Okay, matubad na birthday ni DJ Lab, bukuyog ko og mutya from BB Girl. Pakuyugon na, pasakyan na ka na kong DJ Mike. DJ Mike, may udto ni mo diha. Bukuyog ko no si BB Girl. DJ great man ko. Dili man ko makatawag ka TM man ko dahil smart man ni nambira. Katong TM na number 09 0926-775-7942 Good morning, pare. Great ako ang tanang member sa fans club at tanang officer sa akong anak Chrysler Zambrano. Sa akong mga kuban sa Walls Marketing from Mark Iban. Salamat, pare. Ay mo tulong po. Suwa naman ang rapid booster dere sa Sigior. Hapit na yung rapid booster diha. Hapit na mo ipadala. Shout out DJ, great na ko sa Galong family o taga Sibayog. It's me, Jorim Galong, watching from Cebu. Pagkagreat lang ko sa Sugang Advance Family o Magsayo Family. Danis Family o Magsayo Family. Diya sa may barangay sa Nicolas Napidan City. Salamat DJ Pongs, gikan ni Janjan, Sugang. May uto yung tanan niya. Sige, sumas ni Langging dia, Langging Laklak. May uto ni mo dia, Madam Langging Laklak. Sa may lugdungan, may uto. Alas 11:48 na dyan. Asa kautuhon mga kabisnes. Anda sa sunan mga bisdak, laing lingaw sa programa Bisdak sa Panunto. Uban sa mga dusay, sa namang pangakalaay, Dudok Pungga! When I feel so sad and lonely, when my life seems sad and blue, I wish you're here beside me, here to save my whole life through. You're the only one who leaves me, who can make my dreams come true. Come my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me real time. Kiss me, hold me
way when my life seems fading blue. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time.
bisag di polog oras, mga bisag sa programang Bisag sa Paniudto. Alas 11:58 na yun. Ayo, basta gwapo ang DJ. Pindot ang tuka. Idol, moot sa ko pero minaw ra ko radyo na ay magkigtagay. Na ay magkigtagay. Basta gwapo ni ulog-ulog na po na pare. Salig ka kay naa kay atbang diha nga imong gilantaw-lantaw. Kaming utos sa tanan na tuwasuking tigpaminaw. Kanang mga katawhan karon kutob sa mga naminaw karong oras ha. May udto, may pagpaniudto, ni udto na mo. Ako dire wala pa. Pagkoy paniudto. Tanan na itong mga katawan karon kutob sa mga naminaw karong oras sa mga ibisag. Good morning DJ. Yan lang nako sa si Tatay Mark Evans o sa akong mama. Dadaw sa tanan na lang diri sa Wells manaminaw nimo kay nindot imo tokar. Gikan ni Chrysler Zambrano. Okay, may udto yung tanan di ako to sa mga naminaw karong oras ha. Kanang mga viewers, nga naka-views karon. Mas pa na ko mabati ta makita tibok kalibutan. Inagi sa tong Facebook Live ha. Yan naka-live karon. Yung nakita ka ganina mga kontestanto sa search for Bisdak Superstar Singing Idol 2021 teens edition. Teens man dili ni kids. Teens no? Mga dalaginging naman din Nana ni mga uyab. Okay. Ito nakita ninyo mga Bisdak, mga contestant sa itong search for Bisdak Superstar Singing Idol 2021. Picture taking sila dire sa akong likod nga bahin. Ako pa picture ka ganina kay ga-short ako. Makita niyo yung buslot yung short at kamera. Buslot naman niya yung short. Sagot ko rin ba picture pero na ako lingkod ko. Parang dili makita sa kamera ng buslot nga short. Okay mga bisag, may ngunto sa tanan. Anak na ni... Anak ka ni Kwan, katong ito sa gawas? Ikaw? Dili? Dili? Ito bang imong iyaan, ito gawas? Oo, dili ka, anak. Ha? Oo. Okay, sa tanan na itong mga viewers na nag-view karon sa itong live, may udto, hi, Ma'am DJ Lab. I love you, DJ Love. Amping kanunay pod. God bless. Thanks, idol. Ika ni Sir, maging show ako piano. Hi, DJ. Great lang ko ni John Ray Ganchao, Julida Ganchao, Angelo Kaya, Dailin Ganchao, Rochi Sumagop, Nancy Sumagop, Cecil Lagpin, Mila Dunan, especially ni John Randes. It's me, Michelle. Kuminta, salamat, DJ. Okay, salamat pod. Alas 12:02 na yan, daniudto na mo. Kami diri hasta pamahawala. Oo, may paning uban, kaya nakakaonan ni Okay. Alas 12, tras na sa kautuhon, kini mong programa, mga bisator kanino sa Balita Herbal Product. Balite Oil, Balite Herbal Tonic, Balite Herbal Soap, Balite Kidlat Capsule. Din yung mapalit mga ibisdak diya sa may kuan. Diya sa may lungsod sa Mutya ug mga adlaw, kita-kita taninyo. Diya sa may lungsod sa Mutya ug mga adlaw. Ato'y bagay ng Miga Caravan. Sa atong Balita Herbal Tonic, kinsa ko gusto sa atong Balita Herbal Tonic. Ala, kita-kita tadya sa lungsod sa Mutya alas 8 hangtod alas 11. Alas 11 ang takna sa kautuhan. Sa tanan nga gusto nga musugat, pagsayo-sayo lang mo kay basin og maulahi mo sa atong produkto ang Balita Herbal Product. Okay, tanan lang mga katawan dyan sa may lungsod sa Mutya. Ganahan mo pakapin. Ganahan mo pakapin nga lingaw-lingaw. Ala, tagan tabog pakapin nga para lingaw-lingaw. Ganahan po mo ka ng pakapin nga buhi, hatag na ko sa tikikay ninyo. Kamu na'y bahala mo unon, nana. Dubok-dubok naman nagmata. Pansensya kayo sa mga viewers, ganina rin kong kut-kutan ng akong ilong, kaya na'y may huot.
viewers naman, tingalaw niya mo ba na ako ikikot-kot sa akong ilong? Ganina rin yung kong kinuha ni na mihuot. Oh, sa kaning mihuot sa akong ilong. Hanggang alas 12:04 na yun, nando sa sunan 9 lingaw, ikaw ang dahilan. Sa itong manuban, bisag sa panutuban sa Mandusay. Sa namang pangakalaay, Dudong Punggang. DJ. Basta guwapo ang DJ. Linggo ang utan. DJ Rebel.
Apod ang Radyo Bisdag di Polong. Oras mga bisdag sa programang Bisdag sa Paniudto. Alas 12:13 na yun datang yung sunod nga programa ni Kuya Carls. Ayun naman ni Kuya Carls mga bisdag. Inyong mabati live on air. Ang search for Bisdag Superstar Singing Idol. Mabati ninyo mga bisdag live diri sa 95.9 Radyo Bisdag di Polong. Inyong mabati mga bisdag gikan dinhi sa Dipolog City. Madungog sa nagkanilang lugar. Mga kabisdag, kilagi sa pagpaminaw na inyo lang tune in ang 95.9 mga bisag sa inyong mga FM band. Yun ang mabati ang search for Bisdag Superstar Singing Idol. Alas 12:14 na dyan. Thank you so much to Angel Cañete. Angel Cañete, thank you so much sa mga daday. Ay Kuya Angel Cañete, kwe-kwe ni. Thank you so much Justin Alo Biramino. Kaya balik na siya. Iyon na bati mga kabisag, isang iiwanan. Ay. Ay. Isang babalikan. Anak mo dyan na. Normal raman ang mga iyon anak, God. Kanang mga managidigugmay, mga nagtiayon. Doon ay panagbangi. Normal rana. Sulbaron rana po ninyo. Duha. Sulbaron na. Masulbar na ng problema. Dili kay mamutos na dayon ka. Ang problema mga bisdak, walay problema nga dili masulbat. May pa ng problema ninyo kay gugma-gugma. Ako problema sa kwarta. Ay na si Diginel kay wala ba niyo mga problema. Ako problema na ko kwarta. Unsa pagi mo kwarta? Okay mga bisdak, alas 12:16 na yon. Kamong walay problema di hala. Isa. Tanang tao na may problema yun, normal ra na. Kung problema mo giyon na, problema po ko pareha ni ako. Okay mga bisdak, kini mo programa tun kini sa Balita Herbal Tonic nga motunaw kana sa tanang mga sakit sulod sa imong lawas. Ang Balita Herbal Tonic mga bisdak, usa ka milagroso nga herbal alang sa imong balatian. Balita Herbal Tonic, gamhanan nga produkto alang sa imong balatian. Balita Herbal Tonic mga bisdak, mo kini ang powerful nga herbal nga tunawon tanang mga sakit sulod sa imong lawas mga bisdak. Diin inyong mapalit din sa may lungsod sa Mutya ug mga adlaw. Mapalit ninyo din sa may lungsod sa Mutya ug mga adlaw. Kita-kita tanin ninyo diha. Sugat mo nako. Sugata si Dudong Pungga. Kaya magahulat ko ninyo ko to balas 11 ug di mo mo nagmutya di po ko magahulat. Hulat po oroy ug di mo mo ana. Kisa po ako hulaton di mo mo ana. Okay, sa tanang mga katawan lungsod sa Mutya, mga kasikbit nga mga kabaragayan, labi ng kasikbit nga baragayan diya sa may lungsod sa syudad sa Dapitan, nandun na mga kasikbit na sa may Mutya. Sa tanan lang, gusto nga mo sugat na mo, sugat ka muna mo diya sa may lungsod sa Mutya ug mga adlaw. Then iyong mapalit ang Balita Herbal Tonic, Balita Oil, Balita Herbal Tonic, Alingatong Nunok, o Balita Herbal Soap. Ingon man ang Kikay Perfume Collection. Inyong mapalit na sa may lungsod sa Mutya ug mga lawa. Sa tanan lang ha, kay doon ako ipakapin pod sa mga ganahan sa kong pakapin. O di mo ganahan sa kong pakapin, ayo lang mo pagpangayo. Di man po kumuhatag, di mo mangayo. Nakoy duha ka mo kay pakapin og mga adlaw da sa lungsod sa Mutya, pero manghinaot ko nga dili pa nimo buto unyang alas 5. Buto ni alas 5 malas ta, wa na tay pakapin para ugma. Manghinaot ko nga dili ni tsambahan karong alas 5 ha. Kaya matsambahan ni karong alas 5 ha. Pasensya ni kayo, ano jugay pakapin ano ugma. Mas bunag ko mga kabisdak. Sa tanan lang nga kananang gusto nga musugat namo diya sa may lungsod sa Mutya. Halas sugat mo na mo alas 8 hangtod alas 11 ang takna sa kaudtuhon. Og mga adlaw mga kabisdak diya sa may lungsod sa Mutya, inyong ikita in person mga digit sa Radyo Bisag Dipolog.
man inyo mapalit ang tanang mga produkto sa Radyo Bisdak Dipolog. Balita Herbal Tonic. Okay, matod pa diri mga bisdak kadunay daghan kayong daghan kayo mga kuan. Hi DJ, congrats ni Love Lifel nga na-promote siya, usa na siya ka manager sa ilang gitrabahuan. It's me, Jewel B. Mao ba? Maningala po ko ani ni Lifel. Maningala ko ani ni Lifel ba? Mura manig tagulilong. Oo. Kay naman kung may kaubanan diri nga na po gatrabaho aning gitrabaho ani, man makaila. Oh, wala ko mapaila kay siya kani si Lifel no. Oh. Sa kani. Ang bugtong na kailan ni Lifel si Jewel Valispin Rajat. Ay mo man iyang hinigugma mo ra ni bugtong nga nakaila. Kami ani hasta tong among kaubanan nga napod gatrabaho sa anang trabahoan. Wa pod makaila. Ang bugtong na kaila ni katura yung iyang hinigugma. Di ba? Katura yung iyang hinigugma mao rin na bugtong ani nga kuan. Wala yung bugtong ani nga nakaila. Bisan ganig si DJ Mike, maragula kailaman ane. DJ Mike, ay muto ni mo di ha. Masigugma, maulahin na po ka sa kamang ha. Mora may sakit ni DJ Mike, panahon niya. Okay, mo dawat na kong tamag. Lasa. Tunga. Cooler. Akong dawaton mga ibistan. Good high noon. Please continue airing Shen ads. Payments will be made next week. Okay. Shen Herbal product. Alas 12:22 na yun. Kanang mga katawhan karong rasa magbisa ka na minaw sa programang Bisdak sa Paniudto. Og mga adlaw sugata ko ninyo dia sa may lungsod sa Mutya og mga adlaw. Kita-kita ta ninyo dia sa lungsod sa Mutya. May udto day ni Agaw Rudy Dominguez dia og ni Ate Ana. May udto yung tanan diha. Okay, atong handusan mga bisa kilo may udto. May udto kinsa man eh. Okay, usa itong iklaga di mo diya. Pambere nagkaon. Dito anda si Marjeli anda pero lagi minta dia ay Okay, salamat. Bikas linya mabisa ka itong tagal pagtagad hilo may udto. May udto. Kisa man eh. Oy, Efren. May udto ni Maria. Sa doon ka. May udto pa. Mag-greet po niya ko ang mga amigo dom. I-greet na yung mga amigo niya. Katong sukin. Kau ba ni mo manginom magtuba? Ako i-greet mo si Rodrigo. Lugbuban. Lugbuban. Kung pinisi Aimee Lugbuban. Kung Dire Daligweg. O si Frank Daligweg. Kung kanang mga anak ni Iber nandun ka po. Maura dong. Okay, salamat. Okay, dagang salamat ni mo diya. Okay. Sa tanang mga sukay natong tigpaminaw da sa may isla Sikihor. May uto ninyong tanan diha. Tutob sa mga naminaw karong orasa mayong uto. Hoy! Tara mo diha naminaw ramo. Pabi ako mo mandiri. Mga naminaw. Josephine Alyap Makam, Gunon Idol. Tagay ko, sir. Timare, ay pagbiyahe ng ang gyatag ni mo, ha? Ayaw pagbiyahe ng ang gyatag ni mo, diya, Timare. Kaya basig mo, buto na ng panuhutaw niyang hapon. Kaya naapag ko naminaw. Ang ako magipanghatag, balaan na ayaw nagbiyahe ninyo, kutob sa mga natagaan diha. Ayaw, dyan yung taon na ninyo pagbiyahe. May balaan na. Naminaw na, Brad. Okay, oy, si Brad Dexter, kalungsag mata.
Bradex, okay na. Ako rin bahala, Bradex. Okay na. Ang imo na lang pag-ingon nga, I love you, may kulang. Bradex, ang dili ka mo to na ko, ala. Imo normal ra mangina na mangita man yung gaga kanang ikaw uban nimo sa tibok nimong kinabuhi, di ba? Bradex? Ay bala ay kabala ka, Bradex, naami kanunay nimo sa imong kilid. Nasya ti Diding Bidal o si Ma'am Nining diha, oh. Anda mong suporta na kung kanus aka mo Yamada. Okay, wala ko'y bago. Ayaw ng bago, kanang karaan. Kana tanan, ayaw nagbiyae. Say Rodel. Ayaw nagbiyae, Timare, kay delikado na karong hapon o karong gabi. Okay, sa tanan lang. Okay, mga bisdak, wala dyan tayo igong oras sa tingin sunod na nga programa ni Kuya Carls. Ayaw man ni Kuya Carls. Ayaw mabati, mga bisdak, ang Search for Bisdak Superstar Singing Idol 2021. Kaya yung alaga rin kikadukan sa tanang kabayitan mga dusay. Sa namang pangkalaay, Dudong Pungga.